Gihubit nga usa siya ka mapanalipdanon ug tag-iya sa dili masukod nga gugma ngadto sa iyang anak sa tibuok niyang kinabuhi. Ang hiyas sa pagkamanggihuna-hunaon ug mapanalipdanong gugma ug dili palihon niya kun siya ang masakitan, lamang luwas ang iyang anak. Mao kini ang paghigugma sa inahan. O pinalangga ko nga inahan, ikaw dili ko mahikalimtan. Sa pagmahal ikaw. Niining adlaw sa pagpamalandong, ang RMN drama inabagan ni maong istasyon, mukuhit na usab sa inyong mga kasing-kasing sa tuyo og tinguha nga bisan og tungod na lang niini makahuna-huna kita sa sakripisyo og pagmahal sa atong inahan og makatuaw kita sa pag-ingon nga bisan pagpila pa kalibo nga baril sa gatas ang akong ibayad niya, dili pa kiniigo sa iyang sakripisyo sud sa siyam ka buwan nga ako gidaladala sa iyang sabakan hangtod na sa akong pagkamatngon og buot. Salamat kaayo, mama ko. O salamat, mahal kong inahan. Gugma mo, dili ko mahibayra. Ani ang kining sugilanon nga gipahaom ni ining Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan. Mama ko. Oh, ma? Victor. Unsa man? Anong nagilak ka? Uwa na. Ako an kining nagdamgur akong bati kaayo. Unsa day damgo nimo, ma? Sige na. Katug na og balik. Ayun ako kabalag ina. Matug ra kong balik. Ma? Sayo pa ka magbakiro ugma sa mga baka. Kinahanglan nga busog ang mga baka sa di pa ka mo eskwela ugma. Oh, ma? Sige na. Katug nagbalik. Katog na siya, ma. Oh, anak. Ma! Busog na yung mga baka, ma. Sige. Kaligo na aron nga mukaon na dayon pagkahuman. Ma? Nagilak ka? Ako na ka nang giutaw ang imong sinina. Balag duha ra ka ng sinina nimo, ang importante nga dili ka maglago. Naputos ko na sab sa dahon sa saging ang imong baon. Sige na. Kaligo na dong. Oh. Oh, ma. Eskwela na ko, ma. Pag-amping sa imong lakaw, diretsog pauli unya ha. Aron makatabang ka pa sa mga gunahon sa kaingin dong. Oh, ma. Pag binuutan in taon sa imong pag-eskwela, kay bisan og pobreta, ug ako ray nagpadako nimo. Apan maning kabot ko nga makahuman ka sa imong pag-eskwela. Bisag patay-patayon ko pa ning akong lawas para ka lang mahimong edukado. Ikaw ra gyud ang akong paglaom, Victor. Nga maoperahan ning usa nako ka mata. Oh. Pohon kun may nindot ka na trabaho. Haba?
Ma? Sige na. Ay, napaghilak. Nakaw na aron di ka malate sa imong pag-eskwela. Oh, ma. Adto na ko, ma. Nagpuyo sila si Kunshing ug Victor sa usa ka bukid nga way eskwelahan. Mao nga napugos si Kunshing sa pagpaeskwela sa iyang anak didto sa lungsod nga duol sa mga tentasyon. High school si Victor. Samtang si Kunshing, gipatay-patay niyang iyang kaugalingon sa pagbuwat sa adlaw sa pagpangguna sa ilang kainin. Apan ang iyang bugtong paglaom nga iyang gipaeskwela dito sa lungsod, Uy. Saan naman ang orasa? Hapit naman dahil alas 3. Mapaulin na ko ron. Kabasin og makitaan ko sa kong mga classmates nga manggawas na. May bawan niya ko nila. Niyara ko din sa komputeran. Oh, asa naman ka, Vic? Pauli na ka? Oh, boss. Ihapon na. Nagdahom in taon tong ginikanan ni mo nga misod kasi mong klase. Mao lagi, boss. Ato sa ako, boss. Ayaw lang ka balaka. Kay hatagan tikag award isip top notcher sa duta. Kay wa man kay absent permi maka-present. Maglima na kabuan nga wa na gyud musud sa eskwelahan ng imong anak, ma'am. Og isip advisor sa imong anak, gipaningkamutan ko gyud, ma'am, nga makaistorya ka. Sa sinugdanan, di mo siya problema sa klase kay utukan man siya. Hangtod na nga magkating classes na siya. Kapila na siya ko magpadaog letter para nimo, pinaagi niya. Pero wa ka gyud makatunga bisan ubaws na lang sa akong suwat. Kay matud pa niya, nasakit kuno ka. Di ka makabarog kay giatake kuno ka sa high blood. Salbahis. Wa siya suwat nga gitunol nako, ma'am. Katarungan niya, mao kuno nga sige sek absent kay nagpasuhol kuno siya sa pagpangguna para lang makakwarta ug maatiman ka. Murag yun og tinuod ang iyang gisugilon diri nako, ma'am. Makahilak ko kang maminaw. Hangtod nga sa gunso na gyud nga wa siya mutungha sa eskwelahan. Hagbong gyud siya sa uban niyang mga subjects. Wa ko'y tarong kinatulgan, ma'am. Sa pagkabasa nako sa katapusan suwat nga imong ipadasi ang classmate kasi Eddie. Magsige na ko hilak. Oh, akong nadawat ang suwat, ma'am. Yes, ma'am. Misulti na ko kinis Eddie. Mao nga napugos-jugos pag-absent ron para lang magpauban ni Eddie dinis inyo. Dahil man akong gibato eh. Kung makasabot sa kong kugalingon da. Ito ni mama nga kung una-una. Nakasabot ako. Guilty lang ko sa kong gibuhat. Gikan din is kung gisubay karong nga karsada. Makita na ko ang bungtod nga gigunahan ni mama. Sa'yo di siya may undang sa pagpangguna. Sa luataong ko, ma. Gusto na lang kong undang sa pag-eskwela.
Para di mo samot nga kung saha ni mo. Manrabaho na lang ko. Para makabawi ko sa akong mga saha ni mo, ma. Kinuot na ba ang itaong ko? Taba. Oh. Nganong naabot mo na sila din eh? Kaluoy taon ni ng kunsing. Naibaw ko nga. Giskitan din siya pag-ayo. Sayang nasahiran ni Ma'am Stila. Kadiyot lang. Oh, uy, Nakita ko ka mo si Ma'am Stella nga gikan mo sa amo. Kaya mo pa ganis siyang gipasa kay gabalabal. Nagunsa din mo sa amo. oo, kuan, kining, sorry di kayo. Naibaw na sa mama ni mo nga, wa ka na sud-sud sa eskwelahan. May hapon, ma. Ingon anit yung ka nga oras nga mauli gikan sa eskwelahan. Ug kalipay kay na ako. Kay mo diretso gyud ang akong anak sa pagpauli gikang eskwela. Kalipay kay nako tungod kay may kaabag nako sa pagpanghipos sa mga hayupan. Tungod kay kapoy na itaw kayong akong lawas sa tibok adlaw na kong wadwad sa uma. Para makakaon lang ta. Hag ka ko, ma. Hawk ni Judas. Pila na kay gayon nga gitunto ko nimo. Pila na kapuan nga wa ka na mosud sa eskwelahan. Baguhay raman. Wa pa may simana. Dugay na ko nakadawat sa suwat nga gihatod ni Eddie. Nagkikat sa inyong maestra nga wa ka na isunsod sa klase. O karon dininak yun ang inyong maestra. Gipakita ko niya sa imong record. Ug daghan kay kaghagbong kay wa ka na isunsod sa klase. Mo ba kinang imong ibaw sa kong pagsakripisyo aron mo dako ka? Huwag yun ay kabatiang kaluoy na ako. Nga may kupos na nga akong lawas kay dili halos makakaon sa pag-inatiman sa uma para lang may kabaligya nga utanon, para may kapliti ka o may mabahon ka aron dili ka magutman. Wani mo mahuna-huna unsa na kasakit sa akong lawas sa sobrang pagpaningkamot. Ha? Sabay bugat na kung sa nga nahimo ka ni mo, Victor. Imo magkugipasakitan og ingon ni Ene. Ma. Dihay mga meeting sa eskwelahan. Apan imo gining gilimod na ako. Ug akong nasabot. Nga dili ka gusto mo adto ko sa eskwelahan. Ug wa na lang ko mamugos. Ang imong katarungan. Nga okay ra. Nga dili mo tunga ang mga ginikanan sa meeting. Huwag ako makatuo. Hapit naman dahil ko ni mo patya nga to sa imong maestra. Kaya gipatuo maman siyang giatake ko. Hinungdan nga dili ko no ko makaadap. Ha? Ma. Ngano nakahimo ka manilin ako, Victor? Ngano? Unsa may rason nga dili ko nimo patuon sa eskwelahan, ha? Sultihin ko! Tungod kay mauaw ko nila! Yung makita ka! Kay bulog ka! Nagkapatid ka ba? Kay bulog ka!
Luwag ko, ma. Biyay ko, Victor. Ayaw na pagpakita na ako. Kalindig ko nga imong inahan. Ma, pasiluwa ko, ma. Ayaw, ma. Ayaw. Layas! Layas! Unsa man? Mulayas ka, dili! Ma! Ayaw itiyo ng kutsilyo sa imong liog. Layas ka, Maluhoy dili! ka. Maluhoy ka. Layas ka na ngayon! Wa na gyud magpakita si Victor sa iyang inahan sa kahadlok na tinud-o niini ang paghikog. Og si Manang Conching sa iyang bahin, naningkamot na lang kini si ang kaugalingon nga nag-inusara. Apan sa hilom, nangandoy gyud kini nga mobalik ang iyang gikamingawan nga anak. Nanglabay ang daghang mga tuig. Pinaagi sa tabang ni Eddie nga kanhi classmate ni Victor, nakapundar og ginagmay nga negosyo si Conching, pinaagi sa gipahuam ni ini nga kwarta. Salamat kayo sa imong kaayo dong, Eddie. Way sa payanang. Giisip na tika nga akong inahan. Kay mamang yung ka sa kong suod nga amigo. Kung unsa ang mga sayop ni Victor diya nimo, ako ka ng tugbangan og tabang. Aron mawa na simpit ang imong kasilag og gahiubos ni Victor. Maor ka na akong pangayoon nimo, Manang. Naiubos yung tinuod ko niya dong, Eddie. Gikawaw ko niya nga. Kay usa ko kapulhog. Nang Konsing. Na, ayaw na pagilak nang. Igo na. Siya ang hinungdan nga napisok di ko sa nako kamatadong, Eddie. Kigilikay na ko siya sa mga kahoy sa diyang nadiskrasya mi siyang anhing papa sa motor. Ug mautong ang akong mata ang naigo. Sige na lang unta to nga. Di akong gikauwaw ba? Nga ako utang gipangandoy. Nga si dili pa kumawagtang nining kalibutan na. Nga makahuman siya pagtuon. Kaya maura ka na ibugtong bandi. Nga akong ikabili niya. Nga dili yun makawat. Huwag ko'y mga butang nga ikabili niya. Nag-ugmad ramang gani miining inyong yuta. Nagpasalamat gani ko ninyo ni Papa ug Mama ni mo. Nga misugot nga mamuhi kong mga baka din sa inyong yuta. Kining... nang, kanang... Kuan ba, kining... ni ari ko... aron pahibawon ka nga... kining... yuta nga imong giatiman ba? Amo na dining nabaligya sa lain. Uy, unsa? Kalain, good. Pero ayaw ka pala ka nang. Ayaw ka pala ka. Okay lang. Amo nang nahangyo ang nakapalit ini nga dili ka hilabtan din eh. Ikaw ring gihapon ang muatiman ini. Unya, kamo. Asa naman day kamo mamuyo? Anak naman gihapon mi diha sa among lugar nang. Kini naman ang inyong gitikad ang nabaligya. Okay rin gihapon, silingan rin gihapon ta. Di ay badong Eddie. Oo nang. Kung mao ka na, ipasalamat na lang ko sa bagong tag-iyaan eh, ha? Maayo kay misugot. Oo nang.
ko siyang kaligon. Baka mausa nga musukol sa mga dagkong pagsuway. Malipay kay ko nga nagtanaw siyang kahimtang karon. Bisan pa man nga, wa na sa iyang kiliran ang iyang anak suod sa dugay ng panahon. Bisan sa nakita nako ang kahawang sa iyang kinabuhi. Kay dunay dakong kuwang nga mao ang iyang anak. But at least, nasiguro na to nga dili siya maglisod sa pagpangitag pagkaon matag oras sa tingkaon. Dako databang ang imong naangkon karon. Ang tanang kwarta nga imong gihatag nako, diabot gyud niya. Dili pa ka na igong bayad siyang sakripisyo nako, amigo. Daghan kay salamat. Kasaligan ka gyud. Og salamat sud kayo sa imong mga nahatag namo. Di pa ka na igo sa inyong pagsagop nako og pagpa-eskwela dito sa lungsod, amigo. Hinatag lang kinis Ginoo ang daog nako nga jackpot prize sa luto. Bosa, mabulahan mo. Nautangan ako bot, ipanumpa ko na. Oh, salamat kay migo. Anya, kung sa man, kadusa ka man magpakita ni mama nimo. Hapit na. Musurpresa lang niya kung pakita ni mama. Kimingaw na kay ko niya. Mama, I've missed you oh so long. Please sing me your song. You is my heart and soul. This time please don't be cold. Oh my mama. Makita na ko siya din sa bungtod nga ko nahimutangan na. Naa siya sigawa sa bahay. Wala siya kalibutan nga ako na ang nagpalit sa yuta nga among gipuyan. Ug amo na kanang mong yuta. Nagtuogid siya nga bayranan niya ni Idi ang kwarta nga iyang nakuha. Panahon na gid ma na magkabawi na ko sa kung mga saha ni mo. Doon si mama. Isuda siya sa bahay. Panahon na yun ka magkaubad na pagbalik. Ibingaw na kay ko ni mo, ma. Oh, yun na. Murag lain man ang tuyo ng duha kataong nga. Nanaog sa motor. Birthday karon ni Victor. Laing birthday na sab niya nga. Wa siya sa akong kiliran. Grabe naman sab. Wakit siya makahuna-una og balik din nga unta. Ni aram ako din Nagdumot yun siya na ako. Ako man siguro untay angay nga magdumot. Apan? Buhi pa ka. Siya? Ay! Jose! Ay, singgit pa lang. Di ka nag-usahon. Kwarta ra ka mo ikinaglan. Kay ba umingan halinan kagapon o hayop. Kadara ka mo ikinaglan. Ay, dali. Amin na yun. Wala ko ang kwarta, dong. Ako namang nahatag sa akong nautangan, good. Dari. Sundan na si Kwartao. Taraw sa parador. Dali. Maluin taon mo. Ayoko ninyo kung saa. Ay, taon maluoy mo. Mamatay ka yun. Sa Kwartao. Sa Kwartao. Ma! Dagan! Palayo! Pagway! Victor! Magkamatay ta ninyo, bro! Abo ang... Victor!
Imingaw. Ayaw ko ni mo, ma. I dreamed of you last night. Salamat. Ayaw. But give your son Ma. Ikaw kini. Anong imo magkining gibuhat? Dugay na kay kong naghuwat sa imong pagbalik. Imingaw na kayo ko ni mo, anak. Gimingaw na nimo ang atong mga baka sa imong pagbalik. Sa imong pag-atiman nila. Silo. I'd like to hear you Ma. once again. Ma. Your voice so soft spoken. When I'm afraid of the night. Victor! When I can tell wrong Victor! from right. Oh, Anak ko! Mama. Anak ko! We sing Don't leave me lost and cold. Oh, my mama. Usa lamang kini kasugilanon. Wa gyud kita mangandoy nga mahitabo kini sa matag usa ka nato sa atong pamilya. Mama ko, gihatagan sa kinabuhi ning mosunod. Sa papel ni Mama Kunching, Teresa Soria, Victor, Alex Lara, Eddie, Oji Compok Rakaza, Miss Estela, Jennifer Dato Minyosa, Tulisan, Ricky Bangis Garing. Kining maong sugilanon, gisuwat og ubos sa direksyon ni Randy Padayaw Suson. Mga tunog o kasikas, Ricky Bangis Garing. Recording editor, Ariel Mangkaw. Sa ngalan sa RMN Networks, kini si Jelly Haka, magpasalamat og manghinaot nga unta, ang Ginoo magauban nato sa kanunay. Daghang salamat. Mama. Mama.